Okay, mayong mudto na usab kanatong tanan Luzon, Visayas, Mindanao. Mayong mudto Philippines, mayong mudto world, mayong mudto universe. Ano na punta mga igalan, hindi nga itong tulumanon sa kahanginan, CONA, Kati Kisses on Air. O ako lang gihapon kini inyong ubus nga alagad, Reverendo Padre Edwin Academia Agam. Sabi no, adlaw na usab karon nga Martes, sa 30 na kini mga higala sa bulan sa tarong bulan na sa 30 sa bulan sa kini Hunyo. O yan o, mga adlaw mga higala July na yun. Ayan o. No, may bunto na kanatong tanan ng hinaot kita kitang tanan sa Kapiskay sa Panlawas. Sabi no, arita mga higala sa sip-sip sa atuang Saint of the Day. Abrido ang atong Saint of the Day karon mga higala, mao ang First Martyrs of Rome. Kining First Martyrs of Rome mga higala, giila usab kini sila nga mga Proto Martyrs of Rome. So pangutana, kinsa man sila? Mao kini ang mga Kristiyano sa panahon ni Haring Emperador Nero, nga mao'y gipasangin lang ni Nero, nga mao'y nagsunog kuno sa Roma, no? Kay kinigol si Nero, nagkuan siya mura magparty ba nga nangahubog na nagkuan kanang ang uban nagkuan na kanang butang nagwild na ilang nasunog ang Roma. Una nga sa iya hapon din taon nga kahadlok na siya mao'y silutan sa mga taga Roma tungod sa kining gitawag natong nahitabo nga sunog. Ang ilang gipasanginlan ang mga Kristiyanos mukadto nga gipangdakop in taon ang mga Kristiyanos ug mo'y gisilutan sa sala ni Nero. Kana no? Una nga grabe ang pagsakit nila, no? Ilang gihimo nga mga sulo, no? Magbanggiti sila, ilahang himuon nga pangdaibubuan nila o lana ang lawas sa mga buhi aron nga may mahimo nilang sulo sa ilahang party, no? Gihimo in taon sila nga murabag tinubdan sa kahayag unya, ang uban gipanglansang sa krus, ang uban gipagkaon sa mga bangis nga mga mananang. Unya kining silang kuan, kining mga primero gyud nga martir nga mga Kristiyano sa Roma, nahauna pagani kini sila kamatay kay nila ni San Pablo ug ni San Pedro. Muna no nga gihinumduman sila karon, giila sila nga mga Proto Martyrs of Rome, no? Kikinilagin taon nga nagpasangin lang pati Ponestiro. You know, so dako yung tulubagon putong taman nga sa mga tao ngayang nabiktima sa iyahang mga pamasangi. Nala no? Padayon ta mga gala, so ato dahil nga timbayaon usabong may muto ang atong talahuron nga sa ang atong talahuron nga obispo si Bishop Polito B. Cortez, ang atong station manager si Father Ramaata, naging manusab ato ang mga isuon nga mga kaparian lukog Kabisayan ug Mindanao nga maabot sa ato ang pagsilya, no? Ya, padayon mga higala sa mga gibuhaton sa atong labi na ang BEC, no? Diri kami diri sayo sa manuyod karon laning kamot gyud may nga among maimplementar ang BEC, no? Kay mao man kini ang banner program sa diocese. So muna, no? So naglisod gyud may pagpakanabitang pagpadaghan gyud ba? Pagpadaghan gyud sa mga kanabitang ni Juan kana bang nahimong aktibo nga i-appeal gyud sa kalihukan sa BEC. Pero gipaningkamutan na gyud ako, gipaningkamutan sa akong mga PFT sa mga Paris Formation Team nga mapalap na gyud naman ang klase-klase nga mga programa na among ginahimo. Ano, padayon ta mga higala sa ato nga mga buhatono ni ini kabuntun. Abi no, arita mga higala sa arita sa kining CBCP News. Balitang simbahan ni ining kamuntungon. Pilgrim image of Our Lady of Guadalupe mahinangpon nagidawat sa Diocese of Zamboanga, no? Katusan mga libuan ka mga tao ang bibisita ni ini samtang gi-enthrone kini dito sa Metropolitan Cathedral sa Immaculate Conception sa Zamboanga City. Ayan, no? So malipayon kay nila nga gidawat
ang imahe sa Immaculate Conception. Kining Our Lady of Guadalupe. Balita mga higala gikan sa Vatican ang atong talahorong Santo Papa, Pope Leo XIV, padayon ang iyaha karon nga pagpangalagan gani sa nahitabo nga pagbisita sa mga Italiano nga mga atleta, mga swimmers kaniya dito sa Vatican. Kini siya nagkadayon nga ang sport matud pa niya is medicine for body and soul. Sa ato pa buti pasabot nga gidasig yun usab ni Pope Leo ang mga atleta nga padayon gyud gihapon sila sa ilahang mga gibuhaton isip sa kaatleta o padayon usab sila sa ilahang pagtuo sa Dios. Ayan, no? Alano, may muto na kanatuntanan mga higala. Ang ako dahil mga classmates, si Father Dami, si Father Ubing, o si Father Tuntun. Nice, kumusta na, no? Pero padayon kita sa ato ang pagpangalagan. Arin na ta mga higala sa atong topic. Kung sa gani atong topic karon. Bueno, ang atong topic karon is canonization of saints, no, and inspiration. No, sa ato pa ang kuan di ay ang kanonisasyon sa usa ka santo maghatod kini, no, maghatod kini o inspirasyon usab, no. Canonization is the formal church process that recognizes a deceased person's life of heroic virtue. No, sa ato pa ang kanonisasyon di ay sa usa ka santo maoy formal nga proseso sa simbahan aron pag-ila, no, sa matud pa bayanihong kinabuhi nga gipuy-an sa usa ka magtutuo isip usa ka membro sa simbahang Katoliko. And then gideklara sila nga santo sa langit, no, declaring them a saint in heaven. Sa ito pa kining mao nga kanonisasyon sa usa ka santos. These figures serve as vital spiritual inspiration, demonstrating that everyday holiness and deep faith are achievable for all believers across different cultures and eras. Sa ato pa kining kanonisasyon maghatag kini kanatong inspirasyon nga sa ato ding inadlong kinabuhi dako kay ikatabang kanato nga mahimo kitang balaan o dili lang kay pipila mga pari lang, no, dili lang kay mga san obispo lang, kung dili ang pagkahimong santos, pagkahimong balaan alang day kini sa tanang katawhan. Makabot kini sa tanang katawhan kung ugaling imog yung napuyan ang matud pa heroic virtue samtang buhi ka pa. No, muna siya, no. Unya dunay dunay pipila ka mga steps aron mahimo madeklara ka nga usa ka santo. Number 1 is primero moagi gyud ka og pagka-servant of God. No, unya buti pasabot niya na giaprubahan sa talahurong Santo Papa ang lokal nga investigasyon sa kinabuhing ipuyan sa usa ka santo. Sa ito pa gideklara po sa mga ato pareho ba ni kini Monsignor Bishop Camomot, no, nga gideklara gyud sa Archdiocese of Cebu ang kinabuhing uutan, no, ni Bishop Camomot, no. Munang nahimo na siya nga servant of God. And then kanang sa ito pag giaprubahan pa, no, sa Vatican ang lokal nga investigasyon. Unya ang number 2 step is mamahimo siyang venerable, no. The Pope formally recognizes that the candidates live a life of heroic virtue. Ang Santo Papa na yun mo ila kaniya, no. Giaprubahan na to primero, no, doon ay recommendation gikan sa lokal nga diocese, pero sa mahimo na kang venerable mismo na gyud ang Santo Papa maoy mo recognize, dili kay mo approve, mo recognize nga kini siyang tawhana nagpuyo gyud sa usa ka kinabuhing kanang gitawag natong balanon, no. And then ikatulo nga pa mao ang pagkahimo kaniya nga beato, blessed, no. Pero kini maangkon lamang kini sa usa ka venerable kung adunay bisag usa na lang ka verified at miracle attributed to the candidate. O sa ito pa, kinahanglan nga aduna gyud mo pamatuod
nga aduna gyoy milagro nga nahitabo ubos sa intercession sa mga santos. And then human sa makuti usog kapag tuon would apply na po og sainthood, no, kanang mahimo na gyud nga santos, magkinahanglan na po og duha ka verified miracles, no. Ikaduha, second dili kay primero, ikaduha dili, second verified miracles. Sa ato pa primero mahimo pa siyang venerable, unya kung madugangan pa yun og lain pag yun nga milagro, pwede na siya nga makandidato sa mahimo siya nga usa ka santo. Sa ato pa, the first step is servant to God, gideklarara, no, o approves the local investigation of the candidate life. And number 2, venerable, kung ang Santo Papa formally recognizes that the candidate live a life of heroic virtue. And then number 3, mahimo na siya nga beato or blessed kung doon na gitaho nga kada bitaw sa makuting nga giaprubahan jud ba, verified miracle ang usa ka kandidato sa pagkasanto. And then kung doon na pagyulain, second verified miracle showing that the individual powerfully interceding from heaven. Okay, no? Kaya usa man gyud ay kining usa ka santo, no, kining usa ka santo maka-inspired man gyud siya because it is a source of profound hope and strength, no. Kung giunsa sa usa ka tawo, pagpadayon sa iyahang diha sa iyahang, kung giunsa sa usa ka tawo diha sa iyahang inadlaw kinabuhi, no, daily challenges, personal weakness and triumph, o niya nga nakabuot gyud niya, no, nakabuot gyud niya ang status sa pagkasanto. So muna siya maka-inspire nato kung makabalo kita sa kinabuhi ang ipuyan sa usa ka santo. Muna nga ang pagkasanto di ay doon na ma-inspire yung ka, ano. Canonization of saints is gives us an inspiration. No, unya sama pa nang lead sa millennial saints. Kinsa man ang millennial saint, si Carlo Acutis, no. Matod pa, holiness can be pursued using modern gift like technology and community connections. Okay, at nabalik ko na ha. Unsa ganito ning kuan kanon sa unsa nga paagi nga ang usa ka ang kanonisasyon sa usa ka santo makahatag kanato inspirasyon, no? Sa manang inspirasyon kadasi, no, nga musunod sa nga magpuyo sa kinabuhing balaanon, no. Kay matud palagi diya sa kanonisasyon sa usa ka santo giilag yun sa simbahan nga ang kinabuhi sa santo nga gi-apply aron imong santos tinuod yun nga puno sa bayanihong mga hiyas, heroic virtues. Una, no, unya matud pa ang maunga kanonisasyon maghatag kini spiritual inspiration, makapa-inspired kini nga diha di ay sa ato ang kinabuhing sa atong inadlaw kinabuhi. Kung makita din ha ang ato ang nukbot na pagtuo, paangkon gyud nato ang gitawag nato achievable, kining gitawag nato og sainthood, ano. Bueno, so padayon kita, no, so doon na bitaw mga karon dire dai sa kuan. Ako dito mong gidapit to dire sa iyo manhuyod, no, alang datong wala pa baka pilgrimage, no, magka pilgrimage dire sa manhuyod kay ang manhuyod usab ya sa kining pilgrim site sa 800 years nga kini bang pagkahimo bitaw nga kini bitang pagkatukod sa kinabuhi ba ni San Francisco de Assis, no. So alang ni adtong gustong bisita dire, open na po nga pagbisita ninyo alang sa inyo nga kining gitawag og pilgrimage. Okay, no. Sala, no, padayon ta sa ato nga mga bukatonon. Ako di ay nga pagtibaya sa tanan, no, nga mga kanunay nagsunod usab ini ato ang programa sa kahanginan, no. Nang hinaot ko nga doon na po mo nakutlo ginagmay, no, sa mapalanglit sa ato karon nga ang sa kabatang higayon nga adunay makanuninahan, no, sa kasanto ato gyud nga mapuy-an. Muna nga ako ang challenge ninyo, no, nga kung mahimo ba sa dili lang sa akong programa madaan gipod mo kana bitaw gitawag bitaw sa English o paningkamot nga makabalugid mo kung kinsa ang santo niya ng adlaw, no, nya tanawag gid ninyo sa inyong kinabuhi kung yatuni ang iyahang
kabili kinagabuhin di po yan ug paningkamuti nga inyo usab kini nga makahatag kini kaninyo og inspirasyon alang sa inyong pagpuyo sa kinabuhing balaanon. Okay? Ala, di nila lang ko sa kita kutob ha. Ako ra gihapon kini yung ubos nga alagad Reverendo Padre Edwin Academia Agam manamilit na usab kaninyo ug manalangin ka nato ang Dios nga magkagahom sa tanan, Amahan, Anak, Espiritu Santo. Good noon, Pilipinas.